Nagpabili ng hugot nga suporta sa Police Regional Office 7 sa liderato ni Police Director General Oscar Albayalde. Taliwa sa gituhong-ihong nga mitumaw ang pangani ni nga moitig proteher sa Ninja Cups o tig-recycle sa illegal nga drugas. Ano yung report? Gipadayag ni Police Brigadier Dibold Sinas nga wa sila mapiktuhi sa kontrobersiya nga giatubang karon sa Philippine National Police. Suportado nila si Police Director General Oscar Albayalde nga gipasinginlan nga nalambigit sa kahiwian sa PNP organization. Apan nagtuo ang PRO 7 official nga makalusot tras sa naasoing isyu ang ilang labaw sa PNP. Kami, we don't get low moral what happened to the Senate. I know the Chief PNP could defend himself and we are behind him. Samtang admitido ang PRO 7 nga aduna gyud mga pulis sa rehiyon nga nalambigit sa gitawag nga Ninja Cup nga nag-recycle og drugas apan higpit na kining gibantayan ug aduna nay lakang ang gihimo bato kanila isip kabahin sa pagpatuman sa internal cleansing program sa Philippine National Police. Ang Ninja Cup, tinuod man ito istorya ni Chief PNP ba na wala na tayo kanang Ninja Cup na kanang conspiracy or kanang na grupo. Ang mga Ninja Cup na ito, more on personal. Pa-isa-isa na lang. Kanang siguro, katong usa na nadakpa na mo, murag gusto lang yan mag-testing, di ba? Or, kasi ang Ninja Cup kasi, ang meaning ng Ninja Cup yun is katong involved sa recycling. Sa pikas bahin, aron masiguro nga mapalambo ang pagserbisyo sa kapulisan, ilabi na sa kadalanan, adunay lighted baton nga gihatag sa Korean community ngadto sa PRO 7. Ang turnover gitambungan sa mga Korean official o sa mga negosyanteng Koreano. Gawas nini, aduna usay 30 ka mga motor ang ilang gikatakdang ihatag sa kapulisan. So I wish this donated item could contribute to police efforts in securing public safety in Cebu. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.